Ning bispira sa Chinese New Year nangandam na ang Fo Guangshan Chuon Temple nga naa sa may Virama Avenue nga mao'y sagad dagsaan sa mga Chinese ug Chinoy tungod sa mga kalihukang giandam. Atong siren sa live report ni Fem Rido Mabok. Fem? Sa ning weekend pa lang nangandam na ang Chuon Temple alang sa libuan ka mga Chinoy nga magsaulog dito o mutagbo sa Chinese New Year. Napuno na sa dayan-dayan o ang gitawag nga Chinese New Year penance. O kay Year of the Horseman karong tuiga, anaosay kahoy nga giporma og kabayo sa taliwala sa festive nga mga dekorasyon. Nakadayang mga kalihukan ang mahimo sa Chuon Temple alang sa Chinese New Year countdown karong gabi. Sugod sa alas 7 pa lang karong gabi, sama na lang sa bell ringing. Mamahimo kausab nga makasulob sa mga Chinese costumes. Makasaksi og dragon ug lion dance, anaosab nagkadayang performances ug games. Year of the Horse, so have the real horse for the horse riding. Okay, Yeah. will be available also. yeah, tonight. That's for free. Because the horse coming here, they need travel, right? So we need to pay back for what the horse owner. So you need to give the payment. Makahimo kag litok sa imong mga wishes o pangandoy nga gusto mahitabo ning tuig 2026 sa Wishing Tree. Ug ang paghalad og insenso alang sa pasalamat ug mga panalangin. O ganao sa mga Chinese delicacies, ilabi na mga vegan food. Gipasabot ni Venerable Zero nga wa magkinahanglan og mga lucky charm alang sa tinguha nga kalampusan. Ug nga ning Year of the Horse, ang Chuan Lian o Spring Couplets, ang vital Chinese New Year tradition nga na ang pairs of calligraphic phrases sa red paper nga ipahimutang sa mga pultahan nga karon tuiga gikinahanglan ng harmony and coexistence, galloping towards success. This is from our founder, Venerable Master Xing Yun. So in Chinese, it's called 和谐共生，马到成功. If you make yourself and your society or family, everyone is cooperate, harmonize, no fighting, no argue, no conflict. Everything what you want to do will come true. Sa fireworks display karong alas 12 sa tungang gabi taposon ang maong mga kalihukan diha sa Chuon Temple ug gilantawan nga moabot sa dulan sa 5,000 ka mga tawo ang magtapok sa Chuon Temple karong gabi alang na sa mga kalihukan sa pagsugat sa Chinese New Year. Xinyan Kyla says, Dagang salamat, Gong Si Fa Chai, Fem Rido Mabok.